Mga miyaging mga simana o mga adlaw, busy kayo kita sa pagpangandam sa kapaskuhan o sa bagong tuig. Gani, aduna to'y panultihon nga nagkanayon sa mga tao nga mga busy. A busy life makes prayer harder. But prayer makes busy life easier. Diha, mga igsuon, kasagaran nato kung busy na kayo kita, kay daghan na kayo kita kabilinggan o buluhaton sa tuwang kinabuhi, sometimes magkatukmod ka nato nga makahilimot kita sa pag-ampo. And sometimes, dili na gayon. Hinuon ta mo ampo. Tungod kay na busy na ta sa mga kalibutanong mga butang. Apan kung atong unang sabton, daghan kita gihimo o himuon pa nga trabaho. Mas kinahanglan nato nga mag-ampo tungod kay mas gikinahanglan nato ang panabang o ang grasya sa Dios. Gani nato isa ka spiritual writer nga nagingon. Pray hardest when it is hardest to pray. Ang ebanghelyo karong adlaw, kung atong balik-tan-awon ang mga milabay nga mga adlaw, sumpay gayud kini sa kagahapon nga ebanghelyo sa sinugdanan sa public ministry ni Jesus. O ang gibuhat ni Jesus sa iyang ministriya, puno sa daghang mga buluhaton. Nagsugod sa pagpanudlo niya dito sulod sa sinagoga o pag-ayo sa mga masakitod o pagpagula sa mga giyawaan o gihaso sa mga daotang espiritu. Unya sa ilang pagbiya sa sinagoga, si Jesus uban sa iyahang mga tinun-an niadto sa balay ni Simon Pedro aron makapahulay kadjot didto. Apan atong nadungog diha sa itong ebanghelyo karong adlaw, sa ilang pag-abot sa balay ni Simon Pedro, nasayran ni Jesus nga gihilantan na sakit ang ugangang babayi ni Simon Pedro. Ug si Jesus wala maglangay sa pag-ayo kaniya. Apan niabot ang sa pag-abot sa gabi, ug angay naunta sila nga mopahulay, ang nahitabo hinuon, ang tanan masikiton ug giyawaan sulod sa lungsod gidala sa mga tawo ngadto kang Jesus. Instead of nga makapahulay si Jesus, giayo niya silang tanan. Ug diha sa itong ebanghelyo, nagsaysay nato nga sa pagabuntag tungod sa kabisi ni Jesus sa tibok adlaw hantod na lang paggabi. Pagakadlawon, mibiya si Jesus ug miadto siya sa usa ka awaaw nga dapit aron sa pag-ampo. Kini mga igsoon, maoy usa ka himtang or kasinatian o personality nga kanunay niya ginabuhat. Ordinarily, after a busy day, Jesus would find time and place to converse with His Heavenly Father. Unsa man angay natong timan-an kung panahon nga kita mabisi and we forget to pray. What prayer tips that we can give to the busy people? Una, importante gayud kaayo to start or to take time. Hatagan nato og panahon ang pag-ampo. I-appeal nato sa tuong schedule. Set a time for prayer.
Di ilang mag-set og time, kundili muhatag puta og commitment. Commit yourself to pray. Bisan nga 10 to 15 minutes lang. Maka-Facebook manggaytag pila ka oras, maka-adto manggayta sa mall sa pinaka oras, magahinta masing 10 ka minutos santo sa 15. Diha lang sa pag-ampo. Bisan unsa nga oras. Bisan unsa nga oras nga ikaw nga bakante. As long as most important is your commitment to pray. Second, silence. Sugdi ang ato ang pag-ampo sa kahilo. Many good things that can happen in silence. Gani, in a word silent and listen are composed with the same letters. Why? Because only in silence that we can hear and listen to God's voice. Sa katapusan, katulo, be humble in prayer. Ang pinakasimple o paganindot nga meaning sa pag-ampo mao ang when we pray, speak not from the height of our pride, but rather out of a deepest depths of humble and contrite heart. Diha sa atong pagpaubos, atubangan sa Dios, mao gayud ang pinaka-the best nga pag-ampo. Kay wala gayud kitay mabuhat kung walay si Jesus diya sa tuang kinabuhi. Ug hinaot unta mga igsuon nga atong hinumduman kanunay nga bisan unsa pa ka busy sa atuang kinabuhi, sa pagbalik sa tuang hinahinay, sa atuang kinabuhi dinhi sa tuang katilingban, atong hinumduman kanunay. Busy life makes prayer harder. But prayer makes the busy life easier. Hinaon, pauta.